Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios ang Amahan, ang magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Jesucristo ang iyang buktong anak atong Ginoo. Gipanangkon siya sa ngalan sa Espiritu Santo o natawagin ka ni Maria nga ulay. Nagadto siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus na matay o gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay. Sa katulong adlaw na manhaw siya. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan, ang magagagahom sa tanan. Mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santo sa katoliko nga simbahan, sa panagambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Mga igsuon, niining pagsaulog nato sa solemnidad sa lawas ug dugo ni Kristo, kita gidasig sa pagkikiusa kaniya diha sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi. Sa matag pagampo kita motubag, Dios sa gugma, dungga kami. Diyos sa gugma, dungga kami. Amahan sa gugma, imong gitugyan ang imong anak alang sa kabulahanan sa imong simbahan. Hatagi og igong kusog o kadasig ang mga nag-alagad sa imong banay, magampo kita. Diyos sa gugma, dungga kami. Amahan nga maluluyon, itugot nga ang among mga pangulo sa nasod, makabaton og mga maayong desisyon nga haom sa imong kabubuton alang sa kalambuan sa tanan. Magampo kita. Diyos sa gugma, dungga kami. Amahan nga tinugdan sa kinabuhi, liguna ug hatagin kadasig ang among mga igsuon nga nag-antos sa kapitos sa kinabuhi, nga dili silang gawad-an og paglaom sa pagbadayon sa pagpakabuhi. Magampo kita. Diyos sa gugma, dungga kami. Amahan sa tinugdan sa grasya, himuha kaming angayan sa matag dawat namo sa lawas ug dugo ni Kristo, nga bisan pa sa among pagkamasalaypon, gihatagan mo kami og higayon nga mahiduol kanimo. Magampo kita. Diyos sa gugma, dungga kami. Amahan nga malumo og kasing-kasing, landagi ang tanang katawhan sa kabililhon sa lawas ug dugo ni Kristo, diha sa kinasing-kasing nga pagdawat kaniya sa santos nga Eucharistia. Magampo kita. Diyos sa gugma, dungga kami. Amahan diha sa kahilom, among ihalad ang among kaugalingong katuyuan. Amahan nga walay kinutuban, dungga ang pangamuyo sa imong katawhan, nga nangandoy nga mahiusa kanunay sa imong bililhong anak nga namatay alang sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo ug manunubos. Amen. Human sa atong pagpangamuyo samahan atong andamon karon ang atong magagasa alang sa panginahanglan sa atong simbahan ug katilingban. Palihog ang lingkod.